Nda dunggulo maben ni ko manganda helmet, nda mga lisensya. Katilaw kani. Marapor na ba sa station ticket ko. Nani? No! Sudah lisensyano? Ipasugo anda ra ba? Ano ka lisensyano nga kuha ka man, drive ka. Basta drive ka ni, doon yung lisensya ka nan. Expire lisensya ko ba? Kaya sa pala ko ba? Expire man good? Ha? Di ka ganun kakayan sa ko. Yung patakaran basta dakop pa niyan na mga lisensya kay automatic ka impound ni motor no. Bakit magkano ko nimikangan na yan susi ko? Kani din. Sa malaga pa ka na Naman lisensya ko. Be. Pero expire. Expired man ni 2006 pa. Di pa man no, pero doon lisensya ko. Expired yan. Di man og yapo kung mga lisensyano ka nang expired 2006 to. Na. Di kay pakangyo. Di, nda gyud yo kani. Nda lisensya. Nda pa gyud helmet no. Oh, short pant ka pa gyud og chinilas. Kakala, ano ni? Ako, pwede tatanggahin kita? No! Bakit ka? Sulatan ko yung adan. Saan yung adan no? Sulatan ko na ng adan no? Di, hangyo ba? Dili kay namalisensya no? Ano Doon ka na lisensya ko, Oh. ikaw na ni. Oh, pero expire man ni. Tangin ko ni. Ayan ka ka na, sumit. Wag ko yan, may rapid kang ka ng LTO. Expire man taxi ni. Tangin ko ni. Inya. Hindi ko na collateral ka niya motor no? Susi ko may ganda. Oh, uli ko ni motor no? Uli ko ni susi no? Pero pabili ni lisensya no? Apa? Hindi rin baling. Ikaw ba? Gayang taksarapi. Bawal yan. Ha? Bawal yan. Puntaan tagpuman. Bawal ka na yan? Bawal yan ang pagkakakwakwak namin. Di pwede. Kaya kagkagi ka ng mga kadumaan. No, nita-nita doon, Di di ba? lagi pwede. Kaya trabaho, ika-idea ba? Wow! Hindi na ID ko. DMC ka? Oh. DMC ka o na? Tensyon. Atakan ka ng bangkag, no? Oh, Ako pwede pa may storya na eh. dili lagi. Dili. Gaya taksarapi. Bawal eh. Kaya kang hotel ba? Dili. Yun. Na, Kap, ka ba? wag ko na yung ngada no. Gaya taksarapi. Di. Yan ka lagi ko, sir. Bawal na yung pagkakak sa lapit. Gaya taksarapi ba? Si Ronald. Sarapi, oh. Di ka pa kani sarapi. Dili din. Na pa ka na sa lapit kay trabaho ko ni. Oh. Hindi ayaw programa yun. Ayaw. Sunod ay kabalaod. Kung di na balaod ka gobyerno, yan na pagkasunod. Pamanong ko ni. Masok ko yun sa makanak. Minanda yan lisensya ko. Una na magpaki ama no. Kaya ginikanan no. Masasakan sunod na ka na yung trabaho ko niya. Isip na TMC Ligtaban sila. Da memo ko kay sakan sunudan ka sa balaod ka to kaniya balaod ka bansalan. Ay isod man. Kung dawatan ko yan na sa lapi no. But pasabot damakan ko ni kanak ka pagka manubok. Di ka kagiyan. Kanak ba hangyo doon? Di lagi. Doon na yun sa labi. Bawal yun. Kay delikado ka kasakpan ka mga kuwan. Kay isod-sunod. Kana ka trabaho ko. Pira man yan na ibagyan ka na. Katalani kiman. Ano ba? Hindi katalabi. Na mga parinti ka ni trabaho din. Basta trabaho din. Katalani kiman. Magkakikik Di pa ko lagi. ba? Hindi. Alay pa magmano ka ni ko. Kanyan ko ni lisensyano para ikulateral nga niya. Hindi kuwano. Hindi helmet. Expire pa yun ang lisensya. Mamuyak pasensya ba? Kani din. Sekali din. Bayadin na pa ito. Niya citation ticket. Tira ka na ibayaran ng doon. Hindi helmet. 1.5. Hindi lisensya. Expired lisensya no. 1.5. Hasta short ka. 1.5. Chinilas 1.5. Tira lang. Kaya na para ba kayong kas ni mo to?
6,000 langon. 6,000 langon ay bayaran nito sa National No! Ako nga ito, Manila. Lagi. Katalabi ko man. Ale pa. Di pwede. Nga kaya. Ikatok ko, sir. Kay the helmet. Sini, Kaya siya sa labi pa. Di lagi. Kakala. Kapirisuan ko. Maputbula ka ni kanak trabaho kung gumawa pa ka na. No? Kano yan buwan mo to? Kano yan buwan mo to? Na-memo ta.